Samtang hinanok na ang kadaghanan sa pagkatulog, wala damhang nga salam nga kagabhion usa ka dugoong krimen ang mahitabo sa dakbayan sa Bugo. Duha ang patay human gidunggab sa usa ka 14 anyos nga batan-on ang iyang kaugalingong mga paryente didto sa barangay na Ilon sa syudad sa Bugo. Pasado alas 12 sa kadlawon, Abril 26, 2022. Giila ang mga biktima nga sila Mary Ann Francisco, 39 anyos ug si Rila Francisco, 62 anyos nga iyaan og apuhan rasab sa suspect. Sa phone interview sa hepe sa Bugo City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Florendo Fajardo, nasayran nga ang suspect ilado na nga nalambigit sa daghang pagpangawat sa ilahang barangay ug aduda na sab kini record sa kapulisan mahitungod sa pagpanglungkap. Ang katong suspect, Risa, tuan na gito siya, notorious na mangyong kabay, mangawat ba? Minor pa siya, mo 15 siya, this coming May pa, ingon ang mama. Pero wa pa siya gipakita yung mama nga, kuan ha? Anong birth certificate. Unya, nga nung na-identify nga siya ang suspect, kay base sa physical evidence nga traces dito na habilin, na-identify siyang mama, namin habilin sinilas. Ang description po sa silingan nga nakambantay nga naikumuso na tabo kay ang base sa amo ang investigation base sa statement sa inahan ko ma'am hindi wali ka bisyo mo ang anak kay nalaman ni record nga magulang sa deni ng lungkap salig lang sa guro kay dili magpriso over lang sa WD o sa ginikanan na adik ko no dili sa drugs pero adik sa computer. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, ang krimen nahitabo human nga makig-inom ang batan-on sa iyang mga parente ug mga higala gabii sa adlawng Lunes, Abril 25. Nasayran nga gipanuhan sa batan-on ang unay nga pagpanglungkab ug pagpangawat sa iyang mga paryente apan wala kini madayon human nga masakpi sa tagtungod sa balay. Unang gidunggab sa menor de edad ang iyang iyaan nga maoy nakakita kaniya sa iyang sulay nga pagsulod sa balay ug gisunod ang iyang apuhan ug daling nibiya sa crime scene. Ito ni Asit na kundira sa likod. Kaya medyo gamayo man siya prusulit kaya ang lawas. Karon kaya nabulaga man siya. Ang una niyang nakuha is katong umagad sa biktima. Nagibatay po niya kay ang namay kumuson. Makita niyo mo sa tindan niya taga-pictures. Nagkatigwaan ang mga kuhan, ang mga lamisa, nga buak ang kuhan. So, naay kuhan, nakasukol pa ang biktima ba? Nabulabog siya niya. Wa may diya nga kanang nangayog pakitabang ang kuhan, pero igo na, nagtamad na. Sa next months niya, nabantayan sa silingan, padung nagsibat ang suspect niya. Ni ate, tilas, uton mo ka. So, pagkabulaga na nga alerto ng mga pilingan, is siya. Pero ang po na to is before siya ni ang katong 60 years old, iya pag yun siyang giapil o dunggab. Ano man iyang giapil og dunggab man? Ang among assessment, Risa, is kuan ba nga, walay leading witness ba? Kumbaga, compromise na ito sir, na-identify na siya. Katong time ato, nagunsa man ang katong... Wala ma-consummate ang kuwan, ha? Ang kawat ka kay naapa man ang kuwan, nang kanang gisuglan sa kwarta, naapa niya, mura nang kitakawa, madaan niya, kay... Siga na mo. Sa pagkakaron, padayon pang gipangita ang suspect. Mihangyo ang kapulisan, ilabi na ang mga mulupyo sa barangay na Ilon nga mopahibaw kung adunay impormasyon kalabot sa suspect. Kini si Queenie Holigon, UPCOM intern alang sa MyTV Cebu.